Mga igsoon atong sawaan ang sugilanon ni Dita, 48 years old, minyo taga Calatrava, Negros Occidental. Mayang hapon Calatrava, Negros Occidental, kang Dita ang atong sender karong adlaw. Apan sa dili pa happy birthday to Ingrid Gutierrez Ongde nga nagsaulog siyang adlaw natawhan karong adlaw, Marso 13. Si Ingrid Gutierrez Ongde anak kanini Inday Gutierrez D. Og ni ang kuan kining ni ang si Inday Gutierrez Ongde ako kanang stepdaughter. Unya naminyo siya og usa ka D, si Jimmy D ang iyang nabana. So si Inday Gutierrez Ongde ug si Jimmy D maoy parents ni Ingrid. Kini si Ingrid ako na ning apo kay anak man ni Inday. Ingrid, happy birthday and more birthdays to come. Birthday greeting gikan kanako personalmente ug sa kinatibok ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi ug St. Paul College Eframos, Cebu City. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframos, Cebu City nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulac kag Family Clinic Ramos magadungan sugod Marso lahos Hunyo pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mobukas sa high school department karong Hunyo. Entrance 500, binuhan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. O karon dita ang imong bana si Rick. Kini si Rick kugihan. Why hunong ang pagtikad sa tubuhan kay tubuhan man di inyong gi atiman. Usa kadlaw ingon si Rick, uy naa may hangin misud sa akong bagtak. Nya parong mas akong dughan. Unya ang akong kasing-kasing sub-sub na ang pagpitik. Balik-balik katong iyang reklamo nga doon ako noy hangin musud sa iyang bagtak. Musaka siyang dughan. Unya ang iyang kasing-kasing mo rapido pag tibok. Sa ngadto-ngadto gyud mi adto nagdoktor. Ingon ang doktor, "Dongrek, ang imong sakit anxiety neurosis." Ang anxiety neurosis usa ka matang sa kahimtang nga ang tao dunay feeling nga masakiton siya pero ang pagkatinuod dili siya masakiton. Anxiety neurosis. Anxiety ang kalibog sa hunahuna, ang kahasol sa hunahuna. Neurosis ginama ang sakit sa hunahuna. Mo nay hubad sa anxiety neurosis. Tambagan siya nga magphysiotherapy lang ta. Unya acupuncture, unya herbal. Pulos natural medicine ba? Pulos natural nga pagdapat og tambal sa tao. Ang physiotherapy mura na siya kanang hiluton. Alternate na hilot nga init na hilot nga bugnang. Ang acupuncture ig-on ang mga ugat nga nagtuo ang doktor nga masakiton. Dagom man dagom. Ang herbal kanang tanan sa palibot nga dunay kalambigitan nga makaalibyo sa iyang balatian. Apan kini lagi si Rick kugihan pag-ayo bisag masakiton siya, nagmando siya sa iyang asawa ug iyang mga anak nga manghabas sila sa sugarcane sa tubo aron maayo ang pagtubo ba. Kuhaag mga sagot, kuhaag mga laya. Araw-araw na tibay? Kuhaag mga laya. Uwan init. Nagtrabaho si Rick, bisan kung doon na siya sakit. Ang iyang duha kabuk anak, uwan init sad. Hangtod ang duha kabuk anak nahilanta na gid in taon tungod sa sobrang kahago sa paghampas sa tubuhan, ipanghilantan. Dinhi nagsugod usab si Rick nga sakit na iyang likod. Sakit sab iyang kuto-kuto. Ang iyang blood pressure 130/80. Unya dunay nanurok siyang panit nga murag allergy. Inigsakit siyang dughan, mula po siyang buko-buko. Doon na siya karoy gilamoy nga tambal para heart disease. Kay tinuod man kaning sakit dughan
lapo sa buko-buko heart na. Kay di man kalikayan at bang man ang dughan og likod. Nya wa may laing karibawnan sa sakit sa dughan. So adto hampak sa likod. Kini ang sugilanon sa asawa nga si Dita, bahin siyang bana nga si Rick. Pangutana. Doktora katapusang admit ni Rick sa ospital na ICU baya. Pero wa lagi final diagnosis kaya ang resulta ko no, tuwa pa sa mga kamot sa doktor. Ingon ni ana baday kadugay ang resulta sa ICU kung dunay kakulian ang pasyente dili makahatag ang hospital og record nga kinuha minugna sa maong admission ang tubag kining hospital kuan tapulan. Wa sila mag-compile og report sa doktor kada adlaw uban kada semana. Aron naa sila record bisag dili sila kahatag sa original nga mga gipangbuhat sa doktor na ay tracer. Naisugilanon ba sa admission? Naisugilanon sa diagnosis? Naisugilanon sa mga tambal? Naisugilanon sa mga outcome sa tambal? Naisugilanon sa apasumpay nga mga pamahayag sa pasyente? Ngunay record, mapangayo ka na sa pasyente anytime. Ug nganong wala sila ni ana sa ICU, bugo-bugo sab ng hospitala. Labang bugo ang ICU kay di baya kita kabutang og nurse sa ICU nga dili bright. Di ta kabutang og doktor, nurse, midwife, nursing aid sa ICU kundi na sila bright. Kay nag-ungaw baya sa kamatayon kanang tao nga mosulod ICU. Kinahanglan abtik sa utok, abtik sa mata, abtik sa kamot, abtik sa panabot. Kanang mga doktor, nurse ug midwife nga atong i-assign dito sa ICU. Kadang pangutana, doktora mo tuo ba kaning anxiety neurosis? Ang tubag mo tuo kung mamatud-an gyud nga anxiety neurosis ka na apan dita dili ka na anxiety neurosis oy. Sakit taon nas kasing-kasing day oy. Sa tong doktora oy. Wa siguro mag-EKG, wa magtudi ko. Anong tema-yama man siya anxiety neurosis nga klaro man kay sakit doghan, lapos likod, sakit koto-koto, mao man ay ordinaryong mga simptom sa kasing-kasing. Anong patuga-tuga man siyang diagnose og anxiety neurosis? Ano? Psychologist siya? Di mao. Apasumpay pangutana, kining anxiety neurosis, doktora, tungod ba sobrang trabaho? Ang tubag dili. Ang anxiety neurosis, buti pasabot, kanang imong utok na ay gameng tornilyo naluag. Apasumpay pangutana, doktora, ang mga herbal bakang lamoy sa akong bana nakahatag og hasol sa ang lawas ang tubag dili sab. Kay ang mga herbal wala ka na side effect. Kay tanom ka na. Di na magdagdangan. Way overdose. Katulong pangutana, doktora, ang akong bana ang BP 90/60. Okay ra na. Apasumpay pangutana, nining iyang kahimtang doktora. Malikayan ba ang heart attack? Ang tubag ayuhon ang kasing-kasing. Kaya naay problema. Kung dili ka ni anemic heart disease, oy, hubag ang kasing-kasing. Pakupson gyud aron dili masugamak sa heart attack. Apasumpay pangutana, doktora, doon na ba yung mga pagkaon nga likayan? Ang tubag, tanang mantikaon likayan. Kay dili makaayo sa imong bana. Katapos ang pangutana, ang iyang timbang doktora 70 kilograms. Okay ra ba na? Ang tubag okay ra pero kinahanglan gitag sustansyado nga pagkaon. Itlog, gatas, kining karne, isda, ug mga utanon. Kay kinahanglan gid sa intawag resistensya kay naghasol man gid. Ang akong apas kining kasing-kasing ni Rick hubag kay nganong inig sakit sa dughan, batok man sa likod. Anak na, basta mahubag, kasing-kasing. Akong pamahayag, medikal yun. Ang kasing-kasing ni Rick, utingkayon gud sa tudi ko. Dili pwedeng ikijira. Ang tudi ko, basahon og buhaton sa usa ka internist, cardiac internist. Cardiologist yun. Kaya matugaan man ang tudi ko sa tanang kakulian sa kasing-kasing. Dili magkumpiyansa sa matang sa kasing-kasing nga sakit ni Rick tungod kay mag heart attack delikado.
Ikaduha, ang doktor nga mohandol ni Rick kana ging cardiologist internist muhatag kanag mga tambal pagpalig-on sa kasing-kasing ug pagpakopos sa naghupong nga kasing-kasing. Ikatulo, ordera na siya sa doktor minusan ang pagtrabaho. Taas ang panahon sa pahuway. Mubo ang trabaho nga panahon. Ikaupat, kinahanglan ang mga pagkaon walay mantika. Kay ang mantika makapakaging ug makapagahi sa mga artery sa lawas sa tao. Ikalima, likayan ang stress, paghago, pagbugtaw, pagsamok-samok, pag-away-away, pagdumot, stressful ka na. Masuko ang kasing-kasing anak. Mosamot og hubag. Ikauno, kinahanglan palibot presko. Dili mag-alinupong ang abog. Kay seryoso ang kasing-kasing ug ma-infected. Daghanon ang utan. Utan buntag uto hapon labing maayo. Ikapito, taas og protina ang gikinahanglan ni Rick tungod sa iyang damaged heart. Kinahanglan og fish, meat, labi pa baka. Ayaw kayo pork. Ang gikinahanglan isda, baka, manok, gatas, itlog. Maka-alibyo kini siya sa iyang kaluya sa kasing-kasing ug sa kahubag sa kasing-kasing. Dita hinaot na tuhog nimo ang akong mga awhag kay kinilaman ang bugtong paagi. Nga dili madisgrasya ang imong bana nga si Rick sa heart attack. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon din higapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.